ito nga, nalitigo niya ang kumikuha. Salamat sa Ginoo. Jerry. Kanay ko ng Diyos, salamat sa Ginoo nga nagkano sa kita. Adlawa akong kasalamatan kay nakuto to ganiha nga. Aban hindi ka ulan. Ito na ko to kung sogjod niya. Iwana. Ako nahuna. Out patulak ko na ulan. Paniwala ko kung kayo na ngayon tag-ulan kayo ng ang mais. Naginanglan ko ulan. Ay, salamat na Diyos kay wala ay ulan. Wala ko kumukuan kay kanang wala naman tagkuan ano ani unuhan ba ulan. Kuan ta. Muli ka mo niya. Nagitagaan tag-ulan. Salamat na Diyos sa Ginoo. Nya wala ra man po niya. Ning adlaw nga pagpadayon Diyos ta nga. Ano lang, may naman gusto na ulit ulan kaya nang mag-ulan yung kita na naman pagkagila lakaw ang kuan kaning lupa. Salamat sa Ginoo may panahon aning adlaw. Ako po na po pagpasalamat sa tatanang tanan sa pamilya sa pasako ini kapikas. Salamat ang Ginoo nga Ginoo naghatag yung puso niya, lawas, isan pa, mula na, salamat ka na ang Ginoo nga, tagaan na po siya gahay na po, edad, lakaw na po sa glaing bulan, tuig, salamat sa Ginoo nga. Ang paminaw ra pag nagkagwapog sa mood. Gan salamat sa Ginoo. Ingon anak pa mo magkadugay ba magkagwapo jud sa mo. Ingon sa anay wali pastor ba na magkadugay kuno magkulami magkalabing kaayo dili kay magkusmas. Magkakuan. Magkagwapo niya. Murag ka nagkasamot na ng makay. Bisag walay. Bisag kuan. Liso. Nagkaka ng malisod. Kiss ko no be? Ang rama kaayo dyan. Salamat Diyos Ginoo nga. Magsidayon. Magsidayon dyan na. Nga. Ingon ko na bata. Magkagulang. Magkasamot na yun ang pag-ikugmaay na matag-usap. Salamat sa Ginoo. Agad yung salamat idugay na yun. Anin yung tanong magtatakago na siya pag lagtaw na mo. Ay isla mo kauna na mo tanan. Huwag yun nagpili na mo sa pamilya. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo rin yung matakalan namin. Pinabuhi. Tagang nagsulag. Puso. Ang lawas. Isang pasa. Pwede ko magdaw nga at ang mga panalangin ang madawat kay Ginoo sa lipid ko ang maginhanglan kuan ni naradyo ng ang ibang dugang ba na igamit tayo mo sa Ginoo. Salamat ra gyud ang Ginoo ra gyud madak panalangin ay mga pinabuhi nga ay kamera ay yung ano nang Ginoo ra gyud magatag nilag at magabalos na yun ang ginura doon magabalos ko naman ginabuhi na taghamar isuunan nga gamit na yung Ginoo nga alam mo po sa ano yung mga adawa ron na ato nung salungkalukan salamat yun sa Ginoo yung tanang panalangin salungkalukan ninyong tanan ni Akaro di yun ako na po na anong dugay maduang malangan na ta salamat na yun yun na di Akaro isang tanan nga sisipit pero sila nga po wala man tangay or ikaw na oras na nagkasal tangay na lang wala nang
na mauli sila, mauliin na so, may kinigasi mabutol. Mauli na po sila. Tao, wala ka sila dito. Kasi kuya, nakakabang sila po. Kiss! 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 Magandang dilag! Kiss! Kiss!